Hey mga koys, welcome sa atong show. Ug karon niya kita karon diri sa may Tagbuanan Beach Resort diri sa may Tabugon, Cebu. Ug tara, maglibot-libot ta. Walay baka kulata sa Jet2 Holiday Biplo. Ug karon baka save ka og 50 pesos kada tawo. 200 ka na kung upat mo kabuo. Book now. Ug mao kini ilang mga cottage mga koys nga tag 500 pesos og pa dito sa unahan. Tara. Kaning maong resort mga koys, abli lang di ay sila sa publiko kada adlaw ngadto sa alas 6 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi. Og mao kini ilahang ubang cottages nga tag 500 og tuwa sa unahan tag 700. $20 per head na ilahang entrance fee mga koys, og sa mga sakyanan 20 for motorcycle, 50 for 4 wheels. Sa mga gusto mag-overnight, mao ni ilahang available nga room nga tag 2K. So bawal na dinhi mag-overnight kung cottage ray abangan, dapat kanigyud. Alright? So dinhi na lang usa kita kutob mga koys. Sa sunod na pod.